A few moments later. Guys, majong adlaw na tayong tanan. Majong adlaw na yung tanan, guys. Padong day ko, guys, amang mini garden kay mangha ko dari og utanan. Mag-harvest ko dari sa hang pichay. Hala, giud. Hala, kinahanglan na dyan sa dyan hang harvestan, guys. Kay isugdan na sa kib-kib sa ud. Na, mangha pa ko ganas. Kani. Mapo ganas. Og kanang kapaning ko ang ring amang pichay kay sugdon sa kaon sa ud to karon na siya guys ganyan talaga udlon talaga yan kasi wala yang spray guys no basta wa gani spray guys nga mga tanom like kaning mga pichay nga na udlon jud na siya pero kana gani mga pichay nga nisprayhan aw sigurado ga na way ud pero delikado pa datang life dana uy hapit naman din ni mo bunga ni hang okra niya hapit na mo bunga gamang okra guys duhar naman na sila kapuno sumuha sa ko dari guys og kani kanang ganas kaya hang isa gulatos amang nilaw uy nakapalit da mi og batong ganihas kim tapos dili silang eskwelahan mga po ganas ka man yung mga isagul tapos amang nilaw uy lang higop og sabaw kami ka doon higop og sabaw. Sa mini garden. Ako na rin ganas guys. Medyo na naman eh. Lamig na ni Kaadjo guys. Lauudyon higop-higupon. Lamig na ni Kaadjo guys. Higop-higupon. Ay manginginas kim-kim sa na pagluto. Abi ko adubuhon. Lauudyon man ko no guys. Kamahigop ko na sa sabaw. Ay, daghang ganas dari dia. Ang baga na ganas. Da magkuha pag kog tangad. Kuha kog tangad amang ipanakot. Panakotan na magtangad. Right na. Kinahanglan gani guys, mukha og tangad ka ng guwang na. Yung ano na ba? Kay ugkuha ng dabong. Daot man ag tangad. Panigang guwang. Kukuha na jud ni dari tangad sa mong bagong tinanon. Nalugang. Dari kay labong kaadyo. Okay. Ano ko yung masagol na tos batong guys. Kakuha na kong pichay sa mga garden. Harvest na nagpichay guys. Pichay og ganas. Ano ko yung malauoy. Namang paniud to ni Kim Kim. Ang mga kuyas nang gibawon man. Di man magsilbing mo uli sila kay grabing inita kaadyo. Harang lang abas ato ilang espilahan sa magbaklay ba na. O anak, Japan na sa gian ng grabe inita. Yes no? Ha? Sila kuya ba? Kani mayamang sagulan og nilaw uy guys. Ahan ni siyang tangan kay katanga da ni ahapon ni siyang adubuhon. Ang katanga ra da ni amang lauudyon guys. Balik 20 ni siya kanina isa ka bagges. Balik 20 ni siya nga batong. Nalami siya kay arang pakadabong kaadyo ba na mailhan nimo kaadyo arang kalinhod pa kaadyo. Kumana siya hang isagol dari sa nilauoy. Mana isagol guys hang lauudyon. Mana hang ipang sagol sang nilauoy ganas. Ang panglain kay pa ni panghugasag maajo guys. Ja kare pichay, may patong na. Pichay. Libre na gulay dari sa palibot. Yes no. Karang batong magipalit guys kay wa man nabuhi ag amang batong wa mananurot ag amang bagong pinagas. Panalutog hindi ng ag. Okay. Right. Bunggahag sigar ulit maluto. Ganahan kag batong day no. Magkubay mis kim-kim na batong guys. Kaya ro maka kaan meron og nilaw uy. Mamay favorite sa mga batang baji. Hani tengan si guys kay daghan namang kaadyo. Karla may amang isagos amang nilaw uy, kare mo ri amang adubuhon. Kay rong ganahan magmakuyas ug adubuhon. Hay gamba. Watos merkado ingani na naman kadaghanan na imong 20. Ngani guys na. Jaka dato mas amang dato mas dos eskwelahan lakim kay mo daghan ag 20 ngari pa kadaghan na. Kapayas. Sa katas ang ibangan daan ng atang kuan tangad. Kaya rong kuan.
Ang ibangan daan niya mo tangad guys. Putang Mo ni among panakot sa among karne. Abi karne mo may karne. Nabutangan ko ng karne. Mahal ang karne. Yan na guys, inig bangan sa tangad nya tuon, pupuson. Naon palusot diha, naon. Oh. Na si sa udlutan og yan na. Oh, di ba mo na ikog sa ikog. Mo na nagpaas manok. Humot ang naon karon humot. Humot kaaju. Humot kaaju guys. So naibutang lana. Kay magkubay ko na ring batong. Muni ko ba dyan? Apil ko. Apil, dali. Kari ajori apil kaya tanang adubuhon. Tanang adubuhon unja. Ini? Kari radangs. Tabang nga mga bajing gamatoy. Kuway sa ingani ka na yung tumoy ka na. Kuway na, anak. Adon na apila. Nangyari. Na. Tao day. Ayaw ka dutag asa ha. Kanang sakto lang kataas ha. Kanya. Kanang sakto lang kataas ha. Mapulot. Ha? Nasa to kataas. Putla na gamay. Saman butang ni. Dari. Ano? Nag-uyon pa natag apel? Kanto na ta? Yun. Na guys, karo dali mo. Kuman. Balik ko. Okay. So muna yung mga panakot guys kare. Luya og sibuyas. Tangad, luya sibuyas og tangad mo na yung mga panakot guys. Dana guys, magkuha na ko daring amang pichay. Mazugani kaya pag naabta, napahak-pahak na. Mo ni timailhan guys, nga wajay spray. Yes no. Nangapahak mag-agi. Yan na man na nagkubay ag batong. Mana na magkubay ni Kim Kim ag batong guys. Dahil pag amang kinalamian ka yung ganas tiya. Healthy ka yung mga ganas. Na, ilan dyan yung mga healthy ka yung kaya nang kagwapa ka yung bujag. Na, mana dyan yung gulay guys. Nagtakang na kong ininit. Bukaw na itong ilunod itong mga gulay. Okay. Makakaano may paniud to. So, luto nagamang dinang ag guys. Luto naghang dinang ag. Oh. Api na panihapon. Char. Itaw. Okay. Then na guys, ready na. Then mang batong, nahaman nagkubay, then nagpichay, ana na hiluag maadyo, gihugasan na pati aganas, then na pod. Yan na guys. Then ang panakot kare. Tangad luya sibuyas, darag lindag sa pichay. Ready na. So hana naman tong gihuwat nga mabukaw tong hang ininit nga tubig kaya hana ni silang ipanglunod kay mga anumig paniud to Kim Kim guys. Yan na, nanilunod ron, kaya hapit na itong bukaw. So, nanandad na ito guys, kay hapit na itong bukaw. Okay, naghanglaw udyon. Ready na naghanglaw udyon guys, yeah. Bukaw na baka ni, sabi. Bukaw na baka ni guys, nang ininit. Hindi, kulingan, bukaw na ba? Okay, bukaw na di ay. So, nang una og lunod ning panakot guys, karida. Okay, unan naglunod ring luya ja sibuyas pila na ng tangad. Okay, ito na guys, lunod ng mga panakot. Pwede isunod, lunod na rin ang batong guys kaya habang pumuk na rin una. Diyan na itataad ni mga dahon-dahon kaya dali ram na dyan mga humuk. Guys, lolo na rin ang mga dahon-dahon. Okay. Yan guys. Yan na guys, luto na gahang nilaw oy. Yes, so mga ano may skim-kim ron guys. Paniud to. Luto na. Yummy ka azo. Wow, ang sarap-sarap ng aming nilaw oy guys. Mga anami kim-kim. Uno na para di malabian og kalata. Alright. Yan na guys, gahang nilaw oy nga gulay. Wow, ang lami aka ajo oy.
Yummy, gulay. Hapit na. Gajak mo maluto yung si Inday. Right, na guys. Saga mga ang lami. Kazungan lang uy. Mga antanin jok. Paniod to. Guys, maniod to tanin jok tanan. Iwan ko na lang. Tilawan ni mo. Sige, tilaw eh. Iod to ta. Tanaga mong nilaw uy guys. Diya. Wow. Nami kazo? Oh, favorite ni Kim Kim guys. Batong. Mo dyan na isang ganahan. Batong. Niod to ta. Niod to ta guys. Dami nilaw uy nga. Kani. Batong, pichay, ganas. Lami ka, Jo. Mana, Jud? Ano mo big? Mas no? Ano mo big girl? Tinahanglan dyan doog na ay luto. Ikaw rin, ano batong? Tidak kamunggay. Favorite ni Kim Kim, guys. Hala, wala na mabutang yung kamunggay. Saya nga, uy. Nagamay yun. Wala, pichay. Ganas no? Wow. Pitsay-pud. Pichay pod. Oh, very good nga bata, guys. Ganahan sa jag pichay. Pitsay-pitsay. Okay, sige. Pichay. Namin na mo pichay, guys. Kay daris gikas among Buhol. gikan daris among mini garden. Nagamang pichay. Maniot to tanin jud tanan. Ano na lang po. Wow, lamia guys. Oy. Ganahan ka ko nga ni mo yang isuga. Pupod. Love to eat gulay. Ganahan sa ko gulay, guys. Anta. Ha? Ta sabaw. Oh. Kanan man skim kayo guys o naay sabaw. Nanguli pa daon ha ning sabaw pero masihigop. Sige, dudu. Higop og sabaw. Na, okay. So mga antanin jud paniad to. Nagbitay. Mga antanin jud paniad to guys, na may gulay nga lami kaajo. Yummy. Ano ko mo ko rabo. Mga grabe kun sila kaan og gulay. Tamis. Kaya yung batong matamis. Basta bago dyang harvest guys, kaya tamis. Yummy. Luto ta. Yes. Ilang ko ang sa pitsay. Lindag, lami na. Nga skim-kim dari mga dahon-dahon sa Pitsay. pitsay ug sa nas. Yeah. My gosh. Manta. Ito.